Bisag asa mo musimba, ayaw gyud anang maglantaw-lantaw lang adto las gawas, anhi lang sa sulod simbahan, adto Pinas kasuok. Dili na mao'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo nga mopaduol gid ta niya. Ang iyang word nga gigamit kanunay, "Come to me, come to me." Mao bitaw sa atong ebanghelyo, ang Ginoo nagpadala og mga tinun-an aron moduol gyud mga tao, musaka sa balay, dili lang maglantaw-lantaw, magdag megafon, musaka gyud, makig-istorya, mopuyo, mukaon, kay ang Ginoo mismo, bisag tua siya sa langit, layo kay siya nganhi sa kalibutan, nagpakatao gyud siya, nipuyo gyud siya tipo nato, nipaduol. Sige, lingay imong tupad. Ingna nalipay kang duol na kanako. Ingna ko no. Ingna nalipay na ka nga duol kanako. O napugos lang kas gisulting Father. Ana, kay kita manggod anha na ta mo paduol sa Ginoo basta na natay sakit nga cancer, mo take na tas board exam, naa na tay dagko kayong utang, daghan na kay tag problema, una pa ta maghilak-hilak, paduol sa Ginoo, pero may gani atong kahimtang, asos, duol kay tas yawa. No? Basta maing atong pagkabutang, tua ta paduol siyawa. Dili magpakasal, puyo-puyo lang, pero ini ka cancer, request day kasal. Kay hapit naman matay. Oh, ana, dali-dalion pa ta. Ingnon pa, "Padir, palihog in taon, padir, kay hapit na matay." Pila naman sa nakatuig nagpuyo-puyo sa mga hapit na 30 na mauna ni ron. So atong 30 katuig, unsa may gibuhat ninyo? Nagtigom, padir, nagtigom. Unsa may gitigom? Kwarta. Na nailad mo eh, ang inyong gitigom sala, dili kwarta. Sala. Siging tigom anang sala. Kay gaduogod mo nga way kasal, sige yung sala. Kasa mangin ang pari nga maghuna-huna lang, wa gyud mo dog. Di ba niingos Kristo, ang maghuna-huna og law-ay siyang isig katao nakapanapaw na. Huna-huna lang na. Kuha sad mi ana kay usay maghuna-huna. Huna-huna sad mi. Kamo di mo maghuna-huna. Huna-huna mga mi labaw na mo mga yawan-on kay mugnaw. Mao na paduol gyud Ginoo. Og usa sa makapaduol nato sa Ginoo mao gyud ang pagtuman sa iyang mga pulong. Mao na ingos Kristo, ang anihon daghan, jutay ra ang mga ngani. Kinsa maning anihonon? Kanang mga tawo nga wa gyud makabati ug wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa maning mga ngani? Ang mga tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kanus-a man nato maani, ma-harvest ang mga tao nga layo sa Ginoo kun mo paduol sila sa Ginoo. Unsa may gamiton aron maani sila? Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa ningon siya, "Gibiyaan man ko sa akong mga kuyog, si Lucas na lang mo'y akong kuyog diri." Unsaon nato pag ani? Ang una gyud, atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Ingon San Pablo, dad-an na diring mga basahon. Pasabot kadto mga sinulat nga basahon. Pulong tos Ginoo nga karon ato nang gi-compiled og nahimong Biblia. Mao na ang atong kasuod sa Ginoo magsugod gyud sa pagsige natog basa og puyo sa pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia. Giling imong tupad na magsikag basag Biblia. Sige. Oh, daghan kay nato makadungog lag pulong sa Ginoo basta mosimba. Kay naay basahon, dili para ba gyud maminaw? Be kuno be, unsay tubag nato sa Salmo? Ready, go. Natanawa. Kato, simple, gibalik-balik pa gito, gibalik-balik. Ah, wala gyapon kat. Sige, kamong nakahinomdom. Kamong nakahinomdom, gawas lang sa salmista, basig ang salmista wa sad kahinomdom. Daghan kay natoy nga mura lang mulabay lang ba, murag mo agi ra. Samot ta gyud moingon ko. Unsay title sa epistola nato sa kuan, unang pagbasa? Asa to nga sulat ni San Pablo? Oh, wa maminaw, gi-flash pa gito diha sa anang screen. I-test lang ba ang inyong kuan, ang inyong pagpaminaw, ang gugma nato sa pulong sa Ginoo. Mo ginay una aron atong ma-harvest ang mga kalag. Ihatag ang pulong sa Ginoo. Kamo mga ginikanan, hatagi nagpulong sa Ginoo ang inyong mga anak kada adlaw aron motubo gina sila nga nakapaminaw pulong sa Ginoo. Kana lang pulong sa computer, pulong sa TV, pulong nga naa sa cellphone, kanang computer games mo sige ninyo hatag. Basig ma punta na sa pulong si Yawa ang inyong anak. Kanang inyong pagsigig kasaba, sigig yaw-yaw, singhag dayon, suko dayon, basig pulong sa Yawa ang inyong nahatag sa inyong mga anak. Nya kay pulong mas Yawa, ikadako ana, mosukol na sana ninyo, mosinghag na pod na, mokosmod na sad ang naong, molayas na pod na, awa na, gasunod na siya sa Yawa, og nahimo na siyang anihonon. Muna ingos Kristo, pagkadaghan sa anihonon, jutay ra ang mga mangangani. Gilaing lingi sa imong tupad be. Kablita og dili mo lingi nimo. Ing na mangani na ta. Ing na mangani ta. Mangani na ta ba? Ah, di ba ang kana mga ngani kami sa una magdagbukag unya kaning mais mo to among anihon, kamot ra ba ana, mangubal ko ning kamot ko, sige yung laksi hait ko kay nang kanang kuas pakpak sa mais nya, siging suod nga rin ana, hait man na. Unsa may imong gamiton sa pagpangani? Gamita ang imong kasing-kasing. Unsa may naas atong kasing-kasing nga ibutang nato para makamaotang moani? Pulong sa Ginoo. Muna ingos Kristo, musaka na gani mo sa balay, ingna dayon ang panagdait maania niining balaya. Kay kani manggong pulong sa Ginoo, mga igsuon, lahi inis pulong sa tao. Ang pulong sa tao mo divide. Basta pulong lang gis tao atong gamiton ba, mo divide gid na. Mubungkag ba? Pero pulong ganis Ginoo, mo unite gina siya. Mo ana ba? Kung ang atong kasing-kasing napuno sa pulong sa Ginoo, matod pa ni Kristo, mausad na mo gawas sa atong baba og sa atong mga buhat kung unsay naas atong kasing-kasing. Mao man bitaw karon panahon aning eleksyon, moingon gyud ko, tan-awa gyud ang sinultihan ug ang binuhatan sa mga kandidato. Nya kaning nias atong kasing-kasing, mauna siya'y malungtaron. Usahay og magbinuang ang kaning usa ka tawo, magistorya siya dili mao iyang gibati, maghimo-himo siya istorya para nang mga mangilad, mugawas ra gyud ng kamatuoran. Kay kani manggong nias kasing-kasing, usahay mabuhat nato, masulti nato nga dili nato ma-filter, dili nato masa sa atong hunahuna. Kung magpakaaron ingnon ta, ato manang kwintahog maayo ang atong gisulti. Dan moingon ko nimong "I love you." Unsa may imong ikuan? Itubag. Og nakauyon ka nako, mingon sa kang "I love you." Pero pag ingon ako nimong "I love you," nya naglagot ka nako, Pero ako'y nagsweldo nimo. Maingon jud ka, "Ako sa ning ulo-uluhan, I love you." Pero inig talikod, "Ah, love you gutahon, may tagmatay ng buang diha eh." Ano. Kay ang imo lang ato, maumao lang ba? Oh, sa ato pa, pulong, pagbati na sa tao, mo divide na siya. Pulong sa Ginoo, tanawa ha. Ingon na yung Ginoo, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Unsa man na? "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Kanang gugma, unsa man na? Mo divide, mo unite? Sige kano, lingiya imong tupad. Ing na nahigugma kanako. Ing na kano. Ah, tanawa, ang kanang wa mo lingi, ang kasing-kasing ana, way gugma. Way gugma. Mauwaw man siyang mulingi siyang tupad. Nya ningon mas Kristo, "Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Giunsa man ta paghigugma sa Ginoo? Way pili, way limit, way kondisyon. Kita kusog kay mo pili, kusog kay mo limit, daghan kay kondisyon. Na karon, ingos Kristo, isangyaw ning akong ebanghelyo. Ang gugma nga Diyosnon, dili gugmang tawhanon. Tanawa ha, ang sugo ni Kristo related sa gugma. Kung tamparoson ang imong tuong aping, unsa may buhaton? Ipatamparos langsad ang pikas. Mao na'y gugma. Sa ato pa, kung wa ka mahigugma, naa kay kasuko, unsa may sunod buhaton nimo igtamparos niya dire? Aw, baos dayon. Tamparos asad. Ingos Kristo ana na kanang an eye for an eye, a tooth for a tooth, wala na na siya. Kay kung gugma atong gamiton, kung tamparoson pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Sa inyong hunahuna, mga igsoon, hustisya ni or inhustisya? Kani bang sugo ni Kristo ba? Hustisya ni o inhustisya? Nga niingon baya ang Salmo or kang propeta Isaías ba to? Inig-abot na sa panahon sa Ginoo dinhis kalibutan, palambuon niya ang hustisya. Palambuon ang hustisya. Justice will flourish in His time. Eh, kanang pag-ingon niyang tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Hustisya na, inhustisya? Mumutingog. Mao sa Neron, ang hustisya sa Ginoo lahi sa atong level sa hustisya. Sama nga ang iyang gugma lahi sad sa level sa atong gugma. Ang hustisya sa Ginoo mao kini nga ang tao dili mapriso sa sala. Liberation from sins. Dili lang liberation from pains and sufferings, kung dili liberation from sins. Kana bang mawa ang sala? Kung tamparoson imong pikas imong aping nya ipatamparos lang sa nimong pikas, ikaw nga gitamparos wa kay sala. Di ba? Bisan sa atong balaod, wa kay sala. Unsa man na sa imong side, hustisya, inhustisya? Hustisya, kay wa kakasa. Kadtong ni tamparos nimo naka himo tog inhustisya. Ngano man, naa man siya isa. Karon kay wa man ka musukol, nagpatamparos ra man ka, di wa ka kasa. Unsa may mahitabo sad sa nagtamparos nimo nga wa man ka musukol? Unsa may mahitabo? Normal gina magbasol. Inig us-us na sa iyang kasuko og sa iyang kabuang, magbasol. Inigbasol na niya, muduol na nimo, mangayog pasaylo. Napasesa, wa na. Hoy. Wala na. Nya kay wa naman siya sa imo na siyang na harvest. Imo na siyang naani. Nakuha na nimo siya gikan sa prisuhan sa sala. Mao na ang mga apostoles, nangamatay gito sila sa martyrdom. Mao ni si San Lucas, puwa atong kuan kay gimartir, wa mo sukol, pero tungod sa ilang pagpakamatay, daghan minilyon ka mga kalag ang ilang na ani padong sa Ginoo hangtod karon. Daghan kay naluwas tungod sa ilang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Muna kanang martyrdom, importante kaayo. Malipay bitaw ko magtan-aw diha sa atong social media, labi na sa kinabuhi sa atong mga politicians, naa bayay pipila diha nga mura silag mga martyr. Sila mo giatakig maayo, ang ilang mga maayong intensyon butangan og bati nga meaning, ang ilang mga maayong buhat sawayon og maayo. Daghan kay silag nabuhat nga nindot, kasuhan pa gyud. Ana, makaingon sa ko kani sila pwede na gid ni mga matay. Bitaw. Tanawa si Kristo, kamaayog buhat ni Kristo, gipatay, gihimuag istoryang bati. Kanindot og buhat sa mga apostoles, gipangpatay, gihimuag bati nga mga istorya. Tanawa karon, hangtod karon, ang buhat ni Kristo epektibo lang gyapon. Ang buhat sa mga martir, ang buhat ni Lorenzo Ruiz, ni Pedro Calungsod, ni San Vicente Ferrer, ni Mother Teresa, hangtod karon ginahandom, ginasunod og epektibo kaayong solusyon sa daghan kay problema sa kalibutan. Di ba? Ana, ana. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, bisag imo kong kulatahon, sugot nako. Ingna, bisag imo kong kulatahon, sugot nako. Ah, nindota na, no? Di na gyud masuko ba? Di na gyud magyaw-yaw. Kay moingon ka, mauna ni ang hustisyang tinud-anay, ang pagbuntog sa sala, dili ang pagpadaghan sa sala. Kay ang sala, mao ginay muguba sa kinabuhi sa tao. Ang hustisya, mo protektar gina sa kinabuhi sa tao. Muna, buntogo nato ang sala, dili nato patyon o dagmalan ang mga makasasala. Hate the sin, love the sinners.